Kumusta? Mayong gabi kanyang tanan. Kamo nagapamati ni nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulon-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Well, manghigala mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit. Sama sa gihapon Ginoo kami maghatag pagdaig ug pagpasalamat kanimo. Meaning padayon nga kahigayunan sa pagsabod sa binhi sa kamaturan dinhi sa kahanginan. Panalangini kini nga programa, panalangini kini nga estasyon, ngaon pa mahimo kining galamiton sa pagpaabot sa kahayag sa kamaturan ngadto sa nagkalain-lain nga mga dapit. Panalangini ang mga tawo nga kanunay nagsunod ini nga programa. Hinaot pa nga imong kalamdagan ang ilang mga hunahuna ug kasing-kasing. Din ang imong pulong makahatag kabag-uhan ug kausaban sa ilang mga kinabuhi ug sila magaduol sa pagpangalaga diha kanimo aron usab unya sila mga luwas sa adlaw sa imong pagbalik. Sa pinasahi kun na may mga tawo nga naas ilang mga balatian diha ilang puloy-anan nga naminaw ni nga programa, ihatag kanila ang tabang Ginoo nga unta sila imong pagaayuhon ug unya sila magahimaya ug magadalayg diha kanimo. Daghang salamat sa imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo. Kining tanan among tuuhan ug lauman nga among madawat tungod lamang kang Kristong matuod nga Dios nga among nga manluluwas. Amen. Well, manghigalang sa makausap pa, welcome dinhi sa atong programa. Jesus is our hope. Sa gihapon amo nga ipabati sa inyo ang usa ka malipayon ug mainiton nga among pagpasalamat kaninyo sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw ni ini nga programa sa kahanginan. Usa bisan diin dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa nagalanlaing mga nasod sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Maayong hapon, maayong gabi, og welcome kaninyong tanan. Okay, sama sa gihapon higala sa dili pa ta moadto sa pinaka main portion ining atong programa ato sa ning ibanan og pipila ka mga text message ning ato nga mga na-receive dinhi sa atong cellphone. Sir, maayong udto, mag-text na lang kudaan sa imo kay ang akong load mo expire na. Ako nga i-greet og happy birthday si Bonjing nga kanunay nga nagsunod aning inyong programa. Mangimbitar ni siya, sir, ug mga amigo niya. Unya si Bonjing maura og madala gid ni diha sa inyo kay di naman mo inom, wa naman ni garilyo. Unya sige na pod og basag Bible. Nabuutan na ni ron, sir. Salamat sa imong pagbasa. Si Ricardo di ay ni nga iyang igagaw ni Bonjing. Okay rin. Salamat, Brother Ricardo, sa imong paminaw ug pag-text dinhi sa atong programa. Okay. Bro June, good evening. Kanang tigpaminaw nga nag-text nga ang tanang butang gihimo sa Dios, iya man gisabot nga tanan makaon. Sige, ipakaon sa iya ang bato ug puthaw, pati ang kahoy kay mga maayo man na nga mga butang. Agi kani kang kuani Brad Jaime. Okay, ato paning basahon kung dili na siya kayang mukaon sa bato ug puthaw ug kahoy, nagpataka lang na siya og yaw-yaw. Okay, gikan gihapon kang Jaime nga patay basahon. Salamat, sir, nga inyo gid nang mga bahina nga gipasabot diha sa kahanginan. Sa tinuod lang mausad gyud ang ako nga pagdahom
nga kamo ang naigo ni ana pero kami di ay ang nasipyat sa amo nga panghunahuna. Salamat gud ani nga programa sir. Og inyo ning tigpaminaw si Agnes di ay ni. Okay, daghang salamat brother Agnes sa inyong pagsunod kanunay sa atong programa. Okay, ato paning basahon sir, ari naman kami di nagapamati sang inyo nga programa. Kag kabay pa ini nga programa ninyo maglawig pagid ini agodamo pa ang makapati sa pulong sang Dios. Salamat sa imo nga pagbasa sa akon nga text. Okay, salamat pod no sa inyong pagpaminaw pagsunod ning ato nga programa. Sir, doon ako'y ipang, di na ni, kay naaman tayo gitiksa ng Tobago na god kay sulod sa usa ka semana mag-text na tadaan, no? Ato nang ipasunod, tagaan ato slag adlaw og pizza nga ato nga Tobagon ilang pangutana, maghuwat na lang sila, no? Sa matag semana, street na ang atong pag-text sa ilang pangutana nga mao'y atong Tobagon. So kining mga bot nga pangutana ato ra pud hapon ning tiksan kung Tobagon na unya ang ilang pangutana. Okay, maayong gabi kaninyo din ha sir. Unsa pangutana gihapon, so dili panighapon no kay kanana ang di na lang nato ni basahog tiwas kay maura magihapon ang atong oras mausik unya naa naman tay pangutana nga ginapahibalo nga Tobagon karong gabi una. Well, sa dili pa si Brother Libby mag-iban og mga text message diha sa iyang cellphone, mas maayo siguro Brother Libby nga imong sulayan og liili diha ng atong monitor og diinig gikan ning atong mga viewers kay og morilod ra ba pud na ikaduha pa dili gyud maayo ang performance sa atong internet dinhi sa bisan dain man ning dapit o lugar kay kini ang mao magyud ni mga reklamo ambot og kanus agi ni makorek ning mga ingon ani nga matang sa sistema sa atong internet connection. Okay, Brother Libby. Listener ko to Okay, mayang gabi no alam sa kanan atong mga pinalanggang tigpaminaw kutob sa giabot sa langog sa ato nga broadcast karon. Welcome sa atong tanan nga mga viewers sa nakalilain nga part sa kalibutan. Pwede mo maka-text sigala sa atong cell number nga Brother Libby o nga pwede sa mo makapadang atong message din sa atong Facebook live no. Ngalang sa mga higala na to nga wa pa makasulay og lantaw sa atong live broadcast sa Facebook. So i-search ni higala sa inyong Facebook ang DYCM Bugo Adventist. Aron makita ninyo ang ato nga live broadcast niya sa DYCM. Okay, ato din basahon ang mga kahigalaan nato nga pipila lang kamay nito o nga sila nakig-uban nato, nakita nato sa screen ang ilang mga mensahe. Nakuna din si Brother Gerardo Labitania. So mayong gabi ni Baduloy uban sa inyong panilang kasawag mga kabataan sa Australia. Ano mensahe siya, good evening brother, good sound tonight. Kumusta sa tanan ng mga kaigsunan sa pagtuo? Kini apod si Yako Wells. Maayong gabi sa inyo diha dali Mami Banji sa mga kabataan ang Ginoo manalangin ninyo diha sa Australia. Ada si Yako Wells ni sa mahayong gabi John og Libby nagtan-aw ni karon gikan ni Noel sa Isabel Leyte, God bless. So duha kami sa studio karon kabarangay si Brother John. Siguro karon taon mahapa si Brother Joel tungod kay napitihon tungod siya sa tayo, no?
Napod si Brother Limuel Sanchez. Mayong gabi sa tanang listeners, labi na ni Bro Nido Querido sa sitio Riverside, Monte Alegre, Canangalite. Greetings from Balagtas, Matag-og, Leyte. Nakiguban sa nato si Juvenal Estrera. Mayong gabi ninyo, Brad, naminaw mi dire sa Camotes Lowell Estrera, Ronil Binsig. Okay nga po sa Sky Clavis niya si Dong Ariel ni. Mayong gabi diha ninyo, brother, pag-greet o niya di ay ko. God bless. So mayong gabi ninyo diha daw no sa Maynila karon. So mayong gabi uban sa inyong pinalanggang asawa. Okay, ato ning tanawon o nasab ang niya sa ato nga cellphone mga higala. Ato ning basahan nini. Okay, good evening ninyo diha mga bro. Kanunay ning nag-abang sa inyong programa. Tinaw kayo ang inyong mga pagtubag sa mga pangutana. Salamat kaayo kay pati kami nadugangan ang among kahibalo sa kamatuoran gikan kini kang Bro Domingo Lagarisa sa Libtong Naval. Happy midweek kagabi ini wa nato nga basa. Okay, Kuya Lib, maayong gabi kami namin naminaw sa inyong programa dire sa Bantayan Island sa Sayaw, mga pamilya sa mga Helboyna. So may gabi no sa mga Helboyna family diha sa Sayaw, Bantayan. Okay, good PM John o Bradley, dili jud maayo nga maghinangol anang baboy. Igsuon kay daghan ng mikirig ana giatake o malibre mahiwi ang baba dili na malihok ang pikas lawas. Salamat sa basa si Nelson Arnado ni sa Tabulan. God bless. Kay may gabi mo diha Brother Nelson. Okay, ato pa ning tanawon sunahan ni asagikan kang Pastor Hill Idoliverio. Good evening mga pads. Advance happy birthday to Rosme A. Punay, September 25. Mag-3 na siya. Our God will give her good health and spiritually healthy. Gikan kining greetings kang Pastor Hill Idoliverio. Okay, ato sa ning tanawon higala no. Okay, akong ibalik ko na ang panahon ni Brother John alang sa pagbasa sa pangutana. Okay, daghang salamat Brother Levy. Ato ning tagaan ni og kuan atensyon dugay-dugay narabasan ning pangutanahan gid hinuon. Pero unsaon ta man nakasabot na mo sa among sitwasyon, no? Ato ning kuan ni sir, kumusta kamo ara? Ako dunay relihiyon apan di ko manimba. Ako kanunay ko nga mamati sa inyong programa, sir. Og dunay mga tao nga nakamatikod nako. Ila nako duulon og ila ko sangyawan. Matud pa nila ang ilang tinuhuan ang dapat sudlan sa tao kay ang ilang tinuuhan maoy puntahan sa karniro aron maluwas. Kung di ka mosunod sa ilang relihiyon, di ka maluwas. Wa man ko nakabati sa inyo nga niingon mo sulod mo diri sa amo kay maluwas mo. Si Primo ni. Daghang kayong salamat Brother Primo. Nya kining imong pangutana ron mo ni atong saluhan gyud. Mao ni mutapos sa atong programa. Unya ang tanan nga nagapaminaw ron makapahimulos sa pagpaminaw aning nga imuhang pangutana. Minaw ron sila si Brother Louie Amoruto, si Daigia Ikarma Amoruto, si Brother Ibi Ikarma og si Ibi Disikan og si Brother Sani Mantos, no? Minaw ron sila aning imuhang pangutana diha sa Napog.
Well, ato ning basahan pa, balikan na basa para maklaro. Sir, kumusta kamo ara? Ako adunay relihiyon apan di ko manimba. Ako kanunay kong mamati sa inyong programa, sir. O dunay mga tao nga nakamatikod nako. Ila na ko nga duulon o ila ko nga sangyawan. Matud pa nila ang ilang tinuuhan ang dapat sudlan sa tao, kay ilang tinuhoan mo'y pultahan sa karnero. Apan maluwa, aron maluwas. Kung di ka musunod sa ilang relihiyon, di ka maluwas. Wa man ko nakabati sa inyo nga niingon mo, sunod mo diri sa amo, kay maluwas mo. Si Primo ni. Okay, daghang kaayong salamat, Brother Primo, sa imo diring gipaabot. Okay, matud pa nimo naa kay relihiyon pero dili ka manimba. Unya kanunay kang maminaw sa atong programa. Unya namatikdan ka sa mga tao munang nanay mo duol mo sangyaw nimo nga ang dapat sudlan sa mga tao ang ilang relihiyon kay maoy puntahan sa karnero. Tingali giduol na kanila, gisangyawan kanila kay basig naghuna-huna og nagtuo sila nga magbalhin kag relihiyon kay nagsige makagpaminaw dinis atong programa. Mauna nga agi og paghaylo nga dapat ang sudlan nga relihiyon sa tao ang ilang relihiyon kay maoy puntahan sa mga karnero. Kay og di ka mosunod diha sa ilang pundok, ilang relihiyon, di ka maluwas. Ang tinuod, Brother Primo, dili na maoy gitudlo dinhi sa Biblia. Kay ang tinuod nga pagkasulti lang, bisag unsa pa kanindot sa pangalan sa imong relihiyon. Kung kutob ra gyud na sa pangalan, ngani sa katahom og kanindot sa pangalan sa imong relihiyon, makita gyud nimo nga wa gani mausab og mabag-o ang imong kinabuhi. Maura gihapon ang pagkawalay tarong pamatasan, pagkawalay respeto sa isig katao, naara gihapon ang pagsupak sa kabubuton sa Ginoo, naara gihapon. Pero nausab na ang ngalan sa relihiyon, nindot na kaayo pero wa mausab ang kinabuhi. Ang tinuod, dili na maoy gitudlo sa Biblia nga mosulod kag relihiyon aron ka maluwas. Kay kung ang tao maluwas pa lang pinaagi sa relihiyon, wa na kinahanglan na pa nga magpakatao pa ang atong Ginoong Hesukristo, kay lagi ang tao maluwas naman diay sa ilahang relihiyon. Apan kini dili maoy gitudlo sa Biblia, ug dapat nga mag-amping mahitungod niini. Well, kanang gihisgutan ba nga ang ilang relihiyon maoy pultahan sa karnero, wala man ko'y nabasa mahitungod ni ana nga ang relihiyon maoy pultahan sa karnero. Pero og naa, mas labing maayo siguro, Brother Primo, nga og mobalik to ang nagsangyaw diha sa imong pangayuan og teksto. Pero ayaw lang pod paglaom, ay lang pagkadisappoint kay kasagaran ana sa ila, wa na tugutin nga magtinil og Biblia. Pero kung ato dinhing basahon sa Biblia, sa gikaingon ko na, wala itudlo dinhi nga ang tao maluwas pinaagi sa relihiyon, o wa pod gyud ko'y nabasa dinhi nga ang relihiyon maoy puntahan sa karnero. Kung dili si Kristo. Kung imong basahon dinhi sa Juan Kapitulo 10, versikulo 6, unya mo ni gisgutan ngadto sa 9, pamatii Brother Primo, nag-ingon dinhi, kini gipasumbingay kanila ni Jesus apan wala sila makasabot sa iyang gisulti kanila. So dunay mga panahon nga ang atong Ginoong Hesukristo mogamit siya og mga sumbingay, ug tungod niini matud pa wala sila makasabot sa iyang gisulti kanila. So dunay mga tao nga bisag wa gyud sila kaklaros pagsabot, ilagyong ipamatuod nga sila maoy tinuod. Pero kini gisulti ni sumbingay ni,
Atong basahon sa bersikulo 7 nag-ingon, busa si Jesus miusab pag-ingon kanila, sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga ako mao ang pultahan alang sa mga karniro. Nasabtan ba ninimo, Brother Primo? Labihan ka klaro. Nagingon si Kristo sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga ako mao ang pultahan alang sa mga karniro. Klaro na nga giangko na ni Kristo, ako mao ang pultahan alang sa mga karniro. Wa mag-ingon nga ang relihiyon mo'y pultahan sa mga karniro. Usa dapat ka nga magbantay kay tingali ug mubalik pa na, unya madali ka sa mga kanang gitawag ba og human invention, mga inimbento lang nga tinawhanon nga di na kasuportahan diha sa Biblia. Nga kung naa may hisgutan nga bersikulo, dili ang gipasabot sa bersikulo mo ipaabot diha sa imo, kundi ang ila na nga kaugalingong konklusyon. Pero klaro ni ang giingon ni Kristo, matud pa niya ni Jesus, matud pa niya, ako mao ang pultahan. Mag-ingon siya sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo nga ako mao ang pultahan alang sa mga karniro. Tungod ni ana, may rason, may katarungan nga wa ka makabati namo ni ana dinhis kahanginan nga ning ingon mi nga sulod mo des among relihiyon, kay among relihiyon mo'y pultahas karniro maluwas mo. Wa, kay si Kristo mao ang pultahan alang sa mga karniro, dili ang relihiyon. Naging us-8, ang tanan nga nahianhi una kanako sila mga kawatan ug mga tulisan, apan ang mga karniro wala magpatalinghog kanila. Kining mga bahina, kung imo giglantawon pag-ayo, gi-considered ni Kristo nga tulisan ug kawatan ang mga tao nga nanghiuna kaniya, pero ang mga iya ni Kristo matud pa wala magpatalinghog kanila. Mauna nga sa bisan unsang katahom o kanindot sa ilang mga pagpasabot, wala gyud karniro nga iya ni Kristo nga nagpatalinghog nila, hinunua kung naaman kana dili iya nga mga karniro ni Kristo. Kung atong padayonon sa 9, nagingon si Kristo, ako mao ang pultahan. For the second time, gisulti na ni Kristo, ako mao ang pultahan. Wa siya mag-ingon ang relihiyon mo'y pultahan. Nagingon siya, kung adunay mosulod agi kanako, kalong na. Wa mag-ingon, kung dunay mosulod anang relihiyon na, kaniyag yun diha kang Kristo, kung dunay mosulod agi kanako, siya maluwas ug siya mosulod ug mugula ug makakaplag siya masibsib. So ingon ni ini katin-aw o klaro ang gipasabot sa Biblia, ngan kay pasumbingay man ni Kristo kanang gisgutan dinhing karniro, mao bagyod ng karniro nga kung moadto ka didto sa dapit sa Middle East, like Israel, like Jerusalem, kining mga dapita ngadto sa Huda, kasagaran dinhi kumun gud kaayo ni nga mga hayop nga tuad didto makita nimo, pero dili ni karniro nga kana bang makita nimo usahay dinhis ato. Dili ni ang gipasabot nga karniro, mga katawhan kana mo'y gipasabot nga karniro. Mao nga nag-ingon si Kristo, ako mao ang pultahan sa mga karniro, ang musulod agi kanako siya mamaluwas. Buti pasabot nga kung siya maong pultahan sa mga katawhan, ang muagi o musulod muduol diha kaniya maluwas, dili kay anha sa ilang relihiyon, musulod unya luwas kana. Kung imong tan-aw dinhi ang Ezekiel 34:31 nagingon, ug kamo nga akong mga karniro, ang mga karniro sa akong sibsibanan mga tao man, ug ako mao ang inyong Dios, nagaingon ang Ginoong Jehova. So paghisgot ganig karniro ang mato pa, kamo mao ang nagingon dinhi nang nga nagingon, ug kamo nga akong mga karniro, ang mga karniro sa akong sibsibanan mga tao man. So kung maghisgot og karniro, dili gid nang mananap
kundi nagpasabot na og tao. Busa kung duna may nagsangyaw nimo nga musuluan dapat sudlan sa tao maong ilang relihiyon aron siya maluwas kay ang ilang relihiyon maoy kananaang pultahan sa karniro, dili na maoy gitudlo ni Kristo. Kay nagingon si Kristo sa pagkatinuod sultihan ko kamo nga ako mao ang pultahan alang sa mga karniro, ang musulod agi kanako o medyo agis reliyon agi kanako siya mamaluwas. Tungod niya na Brother Primo, pamalandunga og huna-huna agyod nga ang kaluwasan dili diha sa relihiyon kundi anaa kang Kristo. Kung ang tao magpasakop og relihiyon dili na sayop kung ang iyang relihiyon nagsunod diha sa kabubuton sa Ginoo. Pero kung kanang punduka o relihiyon na nahisupak na sa gisud gipasabot dinhi sa Biblia aw sayop na. Karon ang punto ra dinhi mao nga ang gitudlo sa Biblia nga matud pa ni Kristo, ako mao ang pultahan alang sa mga karniro, dili kay ang relihiyon. Maong nag-ingon si Kristo sumala sa Mateo 24:4, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. Busa kung mubalik tog otro, Brother Primo, aw magamping ka na nganuman tungod kay dili na mo'y gitudlo sa Biblia ang ilang gitudlo sa imo. Ngan kung ato yung basahon, dili man sa relihiyon ang tao maluwas god. Ang tao maluwas pinaagi kang Kristo. Pamatiira dinhi Brother Primo, sumala sa gihisgutan sa Juan 3:16 ug 17, nag-ingon dinhi kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan. Tanaw ha? Kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron nga ang tanan nga mosalig kaniya. Tanaw ha? Gihatag niya ang iyang bugtong anak aron nga ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhing walay katapusan. Mao ni gipasabot dinhi. Ha? Aron ang tanan nga mosalig kang Kristo dili malaglag kundi may kinabuhing walay katapusan. Gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan dili aron ang kalibutan iyang pagahukman kundi aron maluwas ang kalibutan pinaagi kaniya. So pinaagi gyud kang Kristo ang tao maluwas, dili pinaagi sa relihiyon. Pero giingganyar ka lang nga dapat nga ang balhinan sa tao nga relihiyon ang ilang pundo kay maoy pultahan alang sa mga karniro. Kanang mga butang nga Brother Primo, maunay butang nga wa itudlo sa atong Ginoong Hesukristo, kay wa siya magsulti nga ang relihiyon mo'y pultahan sa karniro, kundili ang iyang gisulti matud pa niya, ako mao ang pultahan alang sa mga karniro sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga ang karniro nga mosulod agi kanako siya mamaluwas. So diha gyud kang Kristo. Ug unya sa Juan 3:16, aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhing walay katapusan. Diha kang Kristo, dili diha sa relihiyon ang tao makabaton og kaluwasan. Kung atong basahon dinhi sumala sa dinhi sa Tito kapitulo 2 bersikulo 11, pamatiin ni nag-ingon dinhi kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. Timan nga dili gyud na mahitabo nga maangkon nga sila ray maluwas, kay ang kaluwasan gi-offer ngadto sa tanang mga tao. Mao na nga dili na maayo nga butang sa nga pamalandungon sa mga taong nasuhitog Biblia nga maluwa sila ray maluwas. Kay matud pa sa Tito 2:11, kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao ang grasya sa Dios gikapadayag. Busa ang kaluwasan alang ni sa tanang mga tao, ug kay ang kaluwasan alang sa tanang mga tao
natural nga ang tanang tao makabaton og kahigayunan nga maluwas. Apan nagkinahanglan ka nga imong kinabuhian ang kaluwasan. Kay mag-unsa laman na gusto kang maluwas nya wa ka magkinabuhi kaluwasan. Sama pananglit gusto kang mag-abogado o magdoktor unya wa ka mo eskwela unsaon man nimo pagkaabogado o pagkadoktor. Sa samang pagkaagi gusto kang maluwas pero unsaon man nimo pagkaluwas og dili ka magkinabuhi para og kaluwasan. Kay sa atong gibasa kay ang kaluwasan alang sa tanang mga tao. So dili maangkon nga ang kaluwasan anaara sa ilang pundok. Ngani gisulti dinhi sumala sa Judas 3 nagsulti matud pa, mga hinigugma sa nagasulat ako kaninyo sa dakong kaikag. Sa Judas sa kanang Teresa, mga hinigugma sa nagasulat ako kaninyo sa dakong kaikag. Mahitungod sa kaluwasan nga atong tanan. Busa ang kaluwasan para ni tanan, dili kaingon nga sila ray maluwas. Ang kaluwasan ang kaluwasan sa atong tanan. Naaghat ako sa pagsulat sa pagtambag kaninyo nga makigbisog kamo sa pagpanalipod sa tinuuhan nga sa makausara og dayon gitugyan ngadto sa mga balaan. So kung imong lantawon dinhi duna gyud tinuhuan pero wa i-mention sa Ginoo nga gikatugyan ngadto sa mga balaan. Og wa may lain sang pundok nga ginalutos kung imong tun-an sa Biblia ang katumang na nagbantay sa sugo sa Dios. Kung imong tan-awon pa kay ang kaluwasan man ay para man sa tanan, nganong nahitabo man nga dunay mga pagtudlo nga diha sa ilang tinuhuan, ilang relihiyon ang kaluwasan. Usa lamang kana ka black propaganda nga way igong basihanan kaysa ato nang gibasa sa mga bersikulong atong gibasa. Miingon si Kristo sa pagkatinuod, ako mao ang pultahan alang sa mga karniro. Si bisyan kinsang musulod agi kanako siya mamaluwas. Busa dawata Brother Primo nga ang kaluwasan para sa tanang tao ug ang kaluwasan anaa lamang kang Kristo. Busa karon pa lang muduol ka na ug moalagad ka. Pamatii pa ang gipanulti ni Kristo sumala sa Mateo kapitulo 7 versikulo 21. Nagingon si Jesus, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa akong Amahan nga naas langit. Timan igid ni nga ang gipamulong ni Kristo, seryosohan ni Brother Primo sa paghuna-huna o pagpamalandong kining mga butanga. Matud pa, dili ang tanan magaingon nako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa manas langit. Wa magingon kung dili ang musulod anang pundoka, kung dili ang musulod anang relihiyona mo'y maluwas. Ang giingon ni Kristo, dili ang tanan magaingon nako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa Amahan nga anaa sa langit. Brother Primo, kini nga programa nga imong gipamatian, magadasig kanimo sa pagsunod o pagtuman sa kabubuton sa Amahan aron ikaw makasulod sa gingharian sa langit. Ug ang kaluwasan wala diha sa relihiyon kundi anaa kang Kristo, kay matud pa ni Kristo, ako mao ang pultahan alang sa mga karniro, ang musulod agi kanako o nagyon agi sa relihiyon siya mamaluwas. Unta Brother Primo, ang kamatuoran mapadangat diha sa imong kasing-kasing kinabuhi kini alagad karon sa Ginoo nga kung mobalik ang atong Ginoong Hesukristo takos usab ikaw nga pagadad-on didto sa gingharian sa langit. Daghang salamat Brother Primo ug sa tanang naminaw. Well, sa dili pa mohatag og dugang pa nga pagpasabot ang akong mga kauban ato sa siguro ning tan-aw diha sa atong viewers pastor og unsa nay atong mga viewers diha.
Okay, salamat Brother Gino na mga gabi dahil sa itong mga higalag, mga suking tigpaminaw manabot sa itong tingog karong gabi no? Pinagi sa ito ang radio naman sa ito ang Facebook Live. Din karon ato ng pagbasahan ng atong mga viewers karon. Biya nakig-uban nato si Sister Solar Ihurango. Ang iyang message, good evening everyone. Diasab si Jimmy Reyes sa Lambusan, Rico Simbahong Iting, iyang message, good evening Rod John, og sa inyong mga kaubanan, God bless us all. May gabi po dia, Brother Rico. Kumusta man tanan dia? Diasab si Jojo Kaayon, ang iyang message, good day mga brad, and God bless sa atong radio ministry, ilabi na sa mga nagsunod ning maong programa. Hope nga tagaan pa mo dugang kaalam sa pagpasabot. Sa kinawahan ni Pastor no? Jo kayon. Brother Jo, may gabi nyo diha na anis kinawahan. Diya sab si Imbuot sa Dambantayan ni Virgin no? Si Mami, may gabi diha Mami. Ang iyong message, good evening mga brad, namina jud mi ninyo. Diya sab si Almudang Flores, ang iyong message, ang kaluwasan igsoon dili pinaagi sa ngalan sa simbahan kay gikong binyo man ka. Sabot pasabot ng kumbinyo. Gidani siguro ni. Man ka nga pasudlon ka sa ilang pultahan, sa ilang simbahan. Wa kay nabasa diana sa Biblia. Ang diasad si JM Apologetics, ang iyang message. Bro, mayong gabi ninyo and God bless. Ang din karon sa ato ang screen sa Pikas nga tab, diya nakiguban nato sila si Florida Amuri Sigarino diha sa Tambungon, Andy Noval, Rose Balag sa Bohol, Aril Calaban sa Tambungon, Jimmy Reyes sa Lambusan, Sir Eljo Media sa Libaong, Lynn Villasorda Smith, Sky Clavis Mejia, Helen Biday Gordo Batursal, Sara Katampatan, Aileen Balbuna, Jojo Kaayon, Marjeline Ilustrisimo, Sister Pilador Linganay, Jovenal Estrera, Virgilio Patindol Rivera, Sister Jennifer Bistri Duca sa Gihongan, Diasab Silingol Sanchez, Ariston Bueno, Christian Vistar. Sa pagkakaroon, mga panatong nakita din o niya madtuta sa unahan na palihog kuno ko balik version sa pangutana nga gipaabot dinhi. Okay, mauni ang iyang pangutana, Pastor. Sir, kumusta kamo ara? Ako dunay relihiyon apan di ko manimba. Ako kanunay nga mamati sa inyong programa, sir. Og dunay mga tao nga nakamatikod. Anako ilan ako nga duulon og ila ko nga sangyawan. Matod pa nila, ang ilang tinuuhan ang dapat sudlan sa tao, kay ang ilang tinuuhan maoy pultahan sa karniro, aron maluwas. Kung di ka musulod sa ilang relihiyon, di ka maluwas. Wa man ko kabati sa inyo nga sa inyo nga niingon mo nga diri sa amo kay maluwas mo. Si Primo ni. Okay, salamat Brother Jano. Salamat sa mga Brother Primo sa inyong pangutana nga gipaabot dinhi nga doon na kay relihiyon nga wa na ka nagsimba. Di ginuwa na nagsimba, di siya manimba. Nga sa imong nahibalaan na ay gusto siguro daw na nga makig kiniliang si tawag ni Dami nimo. Imong nadunggan nga nagwali mahitungod ana siguro o gibagustadian baka ka mahitungod yan dalan. Nga din hinabo wa man ka kadungog yana. Tinuod na higala kay kining ato ading hingi mensahe di man relihiyon atong imensahe dinhi. Pulong man sa Ginoo. O niya kanang pulong gud mao ba niyang magiya nato. So ato gud nang gitamod na gani atong gigamit dinhi sa pagpasabot sa mga pangutana o nga mao pod ni ang imuhang nadunggan nga wa gyud mi magamit og pag-agni base sa relihiyon sama sa imuhang nahimamat. So karon
binhita. Maghisgot ganita og si Kristo ang kininiang pultahan. Tinuod na si Kristo ang pultahan, pero dili ingon nga kanang muwali sabta nga ang simbahan o pagtulon-aw ang kininiang simbahan mo ang atong sundon kay maoray may manluluwas kay si Kristo, siya gyud ang manluluwas, dili ang simbahan. Gani gibasa na ni Brother John kaganina sa Tito 2:13 nga naghisgot din nga si Kristo. Si Kristo gyud ang manluluwas, so dili gyud ang simbahan mo. So ato ko rin tanahon kung unsa man naa diha kang Kristo o nga unsa may ilhanan sab sa mga tao nga angayan nga maluwas kay magisgot man ta og puntahan. So dinhita sa Pinadayag Kapitulo 14 versikulo 12 nga nagisgotan ania ang pagpailob sa mga balaan. Sila nga nagabantay sa mga sugo sa Dios o sa kang Hesus nga pagtuo, o sa laing version nagkupot sa tinuohan ni Hesus. Unsa man ba ang tinuohan ni Hesus? Ang tinuohan ni Hesus mga higala matod pa din nagbantay sa sugo sa Dios, o kung ang mga tao nga nagbantay sa sugo sa Dios nagsunod sa pagtuohan ni Hesus. So mingon ta nga si Hesus mao ang bultahan, diha nato makita nga kay si Kristo mao man ang pultahan, maapod na ang agianan, wa na gilain kung unsa ang gibuhat ni Kristo atong sundon kay magi man kita kang Kristo. Mabitaw na sa Juan 12:26 nagingon si Kristo din nga si kinsang gustong walagad kanako kinahanglan magsunod siya kanako. So kung gusto ta nga maluwas, walagad ta ni Kristo nga sa atong pangalaga ni Kristo atong sundon si Kristo. Balik ta sa tinuohan. Kining tinuohan ni Kristo. Matod pa dinhi sa atong nabasa sa Pinadayag 14:12 nga mga balaan nagbantay sa sugo sa Dios ug naghupot sa tinuohan ni Hesus. Unsa man ang tinuohan ni Hesus? Dili lang ta maghisgot og relihiyon mga higala no. Maghisgot lang tag-unsay tinuohan ni Ginoong Hesus. Bot pasabot unsa may doktrina ni Ginoong Hesus. Pag maghisgot ang doktrina mga higala, adto gyud ta mutan-aw sa batasan ni Ginoong Hesus kung unsay iyang gibuhat. Unsa may iyang gibuhat? Sabi pa nato padayonon kung unsay iyang gibuhat, atong hinumduman nga si Hesus mihisgot din na sa Juan 14:6, ako mao ang dalan, kamatuoran ug kinabuhi. Ang sumpay walay makaadto sa amahan gawas kung pinaagi kanako. Anha gihapon agi kang Hesus, anha gihapon agi kang Kristo. Kung atong hinumduman siya ang dalan, kinabuhi ug siya ang dalan, kamaturan ug kinabuhi. So atong balikan kung maghisgot ta sa pagkapultahan, maghisgot ta sa pagtuluhan, anha man kita magi kang Kristo. Atong balikon amhita sa mga batasan ni Kristo. Sa Lucas 4:16 mga higala nga batasan ni Kristo nga matag adlaw igpapahulay moadto siya sa sinagoga. O nga di lang kay kanang kausalang ka igpapahulay. Kung atong parayonon sa 31 mga higala, matag adlaw igpapahulay o kada adlaw igpapahulay. Sa The Living Bible ato nang makita ang gibutang dito o nga sulat dito sa translation, every Saturday jud na ang mga batasan ni Kristo nga mosulod siya sa sinagoga. So kung gusto ta nga maluwas mga higala og moagi ta sa pultahan nga mao si Kristo, sundo nato ang batasan ni Kristo. Kupta nato ang iyang pagtuluhan, sundo nato ang sugo, bantayan nato ang abog papahulay kay mao na nabatasan ni Kristo mga higala. So di na dinhi magwali og relihiyon kundi ang atong giwali dinhi or gisultis kahanginan mahitungod sa kinabuhi ni Kristo o kinsa si Kristo. Kay ang manluwas mga higala dili ang relihiyon kundi si Kristo mga higala. Sabi pa na ko ituloy ang dugang panahon kang Bible ato nang basahon ang mga contribution diya karon si Ron Barsimas. Ang iyang message, mayong gabi ninyo Brother John og kaubanan, sipa og lanog ang DOC diri sa San Francisco, Camotes.
God bless ninyo og sa inyong tulumanon. Inyong suking tigpanginawan gikan sa Mount Zion. Okay na. Mayong gabi ninyo diha. Mount Zion, Pastor, kamutis na. Kamutis. Francisco. Okay, diha sab si Christian Vistal ang message mayong gabi. Kuya John, Kuya Lodo, Pastor. Pagrit sa tanang tigpanginawan diri sa Barangay Kanagahan o Libaong. Salamat, Pastor. Okay, salamat sa inyong pagpanunaw sa taga Libaong o taga Kanagahan. Greetings from Christian Vistal. Ako nga tagandugan panahon niya ang dali. Okay, daghang salamat Brother Joel. Og salamat po sa pangutana. Ato sa ning basahon kining tampo, no? Bradley, pwedeng pabasa sa texter ni nga verse Hebrehanon 4:14. Salamat sa pagbasa. Palihog ko no texter, no? Kadtong nag-send og pangutana, basaha daw ang Hebrehanon 4 versikulo 14. Pero ako na lang basahon diri, no, kay base og walay Bible ang ato nga texter. Ni alang pod sa makagalaan atong naminaw, ako ning basahon diri parang daghan ang maka-benefit ni nga verse. Akong basahon ingon dinhi, busa sanglit aduna man kitay dakong labawng saserdote nga nakalatas sa kahanginan. Si Jesus ang anak sa Dios, pangusgan ta pagkupot ang atong tinuoan. Okay, muni atong mabasa nini nga verse. Kini pa itong basahon nga message. Badlibi, natingala lang ko kay ang Katolikuman ang ginalutos sa kadaghanan, puira lang sa relihiyon nga Diyos nun, dili magsaway sa Katoliko tangs. Okay. So, adto ta higala padayon sa paghatag og tubag. Tinuod na nga dunay atong madungog nga magmensahe nga ang kaluwasan pinaagi sa pagsulod sa ilang relihiyon. Daghan ta makadungog na sa mga wali po sa radio ug uban pa nga kinahanglan gyud nga moagi ta sa simbahan gayud, kay ang kaluwasan kay nag-ingon diya ang nakasulat sa Juan Kapitulo 10, ang iglesia kuno maoy pultahan ganghaan paimos kaluwasan. So kung maunay atong pagsabot ni anang bahina higala nga atong i-divert ngadto sa iglesia ang pultahan sa kaluwasan, ato nang giliso ang gipasabot sa maong bersikulo. Unsa man di ay gisulti jud sa maong verse, no? Unsa may gisulti diha? Ang iglesia ba maoy ganghaan sa kaluwasan or si Kristo ba? Paminawa akong basaw na 19 sa Juan. Nag-ingon niya itong mabasa. Ako mao ang pultahan, kung adunay musulod agi kanako siya maluwas. Kining ako magipasabot nini mao si Kristo, kay imong sugdog basa sa 7, si Kristo maoy ang headline gani sa 7 og si Jesus ang maayong magbalantay sa karniro. Headline ini nga mga bahina. O niya giangkon ni Kristo sa 9, ingon siya, ako mao ang pultahan, ako mao ang pultahan. Wa may ingon nga ang iglesia mao ang pultahan, kung adunay musulod niini siya maluwas. Wa may ingon ana. Ang babasa gila klaro kaayong pagkasulti nga giangkon ni Kristo, ingon siya ako mao ang pultahan, kung adunay musulod agi kanako, ingon agi sa iglesia, ingon siya siya maluwas. Sa maragon na pag-angkon ni Ginoo sa Juan 14 versikulo 6, kung imong tanaw na Juan 14:6, ingon si Kristo, ako mao ang dalan, ang kamatuoran, ang kinabuhi, walay gibisan kinsa nga makaadto samahan gawas kun pinaagi kanako. Si Kristo ang gipasabot, giangkon na niya ako mao ang dalan. So kay siya man ang dalan higala, subay ta sa dalan nga mao si Kristo, di ta mo agi og laing daan. Si Kristo mo'y atong subayon, unsa may iyang panigingnan, unsa may mga pagtulon niya, ato ng subayon.
Unsa may pagtulon ni Kristo kay siya may dalan. Sa Juan 19 Juan kapitulo kapitulo 19 higala versikulo 16 o 17. Nag-ingon si Kristo sa dihang gipangutana sa ulitaong datog unsay buhaton parang makaangkon siya kinabuhi way katapusan or parang maluwas. Ang tubag ni Kristo bantay ang sugo. So musubay man tas dala ni Kristo mga higala. Unya karon unsa may atong buhaton musupak daita ana. Sumusubay ta higala si Kristo ang dalan. Unya siya ang kamaturan, siya ang kinabuhi, way makaadto sa man gawas kung pinay kaniya. So susama ng pag-angkon ni Kristo sa nakasulat sa Juan 19, ako mao ang pultahan, ang moagi kanako siya maluwas. But ipasabot nga mutuo ta kang Kristo. Kay sa Juan 3:16, ang bisan kinsa nga mutuog musalig kaniya, di malaglag, makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Og sa buhat 4:12 higala, walay laing ngalan dinhi sa silong sa langit aron ang tao maluwas kundili pinaagi kang Kristo mahigala. So atong sa taon, di man na daotan ang pagbaton og relihiyon kay matagusan nato naman tay relihiyon, pundok. Atong susihon kung kanang pundok nga atong giapilan mga higala nagtudlo ba kana sa insaktong dalan nga mao si Kristo, nagtudlo ba kana og kamaturan kay diha kang Kristo higala kita maluwas. So wa naman tay time akong ibalik ang panahon ni Brother Joel. Okay, salamat Brother Libby. Apan sa dili pa atong pagkabasahon ni atong mga viewers karon, diya sila si Sister Rotsini Linganay sa Tabugon, diya usab si Lynn Smith, diya usab si Miss Sweet Tagalog Malinaw, o niya diya usab si Luel Estrera, Juvenal Estrera, Riston Bueno, Ron Barcinas o Joe Montigo. O niya dinhi sa Pikas diya sab si Luel Estrera, yung message mayong gabi niya diha Brad og sa tanan nga nagtan-aw og nagapaminaw sa inyong station karon. God bless suki og mga makanunayon nga tigpaminaw diri sa Francisco Camotes from Mount Zion. So wa naman tay mga higala sa dili pahingpit tapuson atong programa ni atong theme song. Mga higala, magampo kita among dalang panan og makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit. Dalaygon ka sa walay katapusan og salamat nga ang imong pulong nga mao ang kamatuoran na paabot sa mga igdulungog ngadto sa mga nagapaminaw. Sa dili paunta mo sira ang kaluwasan, ang mga tao Ginoo imong tandugon ang ilang mga hunahuna o kasing-kasing sa pagduol pagpangalaga diha kanimo aron usab sila unya mga luwas sa adlaw sa katapusan. Daghang salamat sa imong pagtubag ug paghatag sa among ginapangayo kining tanan among tuuhan ug lauman nga among madawat tungod lang kang Kristong matuod nga Dios nga among nga maduluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mga higalas kanginan, Pastor Joel Tirana, Brother Libby Claves, ug nining inyong ubos nga higalag igsuon, Brother John Dihito, magaingon sa inyo, maayong gabi, ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie. Okay, kini si Brother Libby Claves. Magpasalamat kaninyong tanan sa inyong pagsunod kanunay sa ato nga YouTube channel sa kini ang maayong balita og Jesus is our hope. Palihog, i-subscribe ninyo, share ninyo, like, comments. Thank you kayo. Ang Diyos magpanalangin kanatong tanan.